Hello everyone, nasubo kayo ako lately tungod kay daghan kayo ang nag-text pud kanako or nag-comment nga unsaon nilang ilang kabuhi nga wa man gyud mauli Unya do na pay miingon nga kanang mga avoid tight-fitting clothes, dula na mutugon nila tungod kay gikabuhi gihapon sila. Ato minumduman nga daghan jud kaayo factors kanang kabuhi nganong kabuhion kita, no? But before that, hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Lately wala gid na inactive jud kita tungod kay gawas nga na drain ko na stress gadaot pa jud ko, no? So mao kana siya. Ang una ni ana god nga kabuhi mo andar kana siya kun masagunsunan ang atong kagutom. Kana bitang magutman ta tungod kay dili kita makakaon sa sakto nga oras, sakto nga panahon. Ang uban pa gyud ana kapira ang imnon. Then wala na sulod ang tiyan, so hinay-hinay ang kabuhi ana mo kuan gayud na mukutkot no mukutkot hangtod nga mahimo siyang full bloom nga kabuhi, no? Then pag human ni ana, primero ni ana madala pa kana og antacid, no? Antacid gayud ana, dili ko maghingalan og brand pero madala pa gina siya antacid. And then og dili na siya madala, magkadugay magka-level up pud kanang kabuhi. Hangtod nga naanadi na siya ganahan sa atong gipangkaon, mga oily, mga fatty, aslum, halang, spicy, kana siya, no? Kanang mga klasiya sa pagkaon hangtod nga wala na gyud mo develop na gyud na siya nga kuan na gyud kaayo. Sunod ana kanang mga antacid nga medyo katong strong na nga antacid, no? Makawala gyud kana siya kun seryoso gyud nato pag take kanang mga antacid. Dayon kun dili gyud gyapon maagapan tungod kay gahi kitag ulo, madugang na diha kanang atong mga stress, kanang stressful nga tawo, kanang kabuhi ana perti gina siya. Stress, kanang kasuko, kanang anxiety, kanang magpanic attack na ta, nervous, dayon daghan tag hunaon, tanan inana ano mga problema, kanang acid production na to anak mo dubli gina siya. Muna nga ang kabuhi grabe gina kaayo mo atake sa atong lawas hangtod nga din ata kasabot sa atong gibate. So unsa may maayong buhaton pud ni ana, no, aron makuan kana siya ug dili madalag antacid adto ta sa famotidine, no? Kana mga famotidine, mga kuan po na siya, mga kaninang H2 blocker, no? Ug dili madala ana ranitidine. So twice a day man kanang ranitidine. Dayon ang uban ni ana Helicobacter ang kuano cause niya na mo bato nga pagka-pronounce basta kay H. pylori. Ang H. pylori antibiotic kana siya o kanang PPI. Ipares gina silang duha aron maulian jud kita. Na og dili H. pylori magpa-endoscope kita, no? H. pylori ba or kuan na gyud siya simple nga acid production, no? So kun maabot kana diha nga dili gayud siya pwede tungod kay nakalamay na og maayo, dili madala na sa H. pylori, so naa na gina siya sa ato ang sistema. So careful na gid kita og maayo ni ana. Maglikay, dili magutom, dili pagutom, dili pabusog, dili ng mga fatty, mga oily, mga aslo, mga tanan hasta atong emotion. Dili ka na pwede, no? Nga masuko kita, maguol kita, tanan gyud stress kita, no? Dili na siya pwede kay mukuan gyud ang ato ang acid production, no? So after ana kun ato na po nang dabuhat unya wala gyud na mag-elevate gina siya, mag-level up hangtod nga moabot ang panahon nga dili na ta pwede sa antacid, dili na ta pwede sa ranitidine, dili na ta pwede sa famotidine, mga sinetidine, no? Dili na ta pwede diha ana adto na gito sa proton pump inhibitor. Na kanang proton pump inhibitor dili po kumingalan sa brand ana pero tambal pud kana siya gyud. Pero og dili po na maayong pagka-administer, mobalik ra gyapon the same routine, mobalik din na siya tungod kay dili kita careful sa atong gikaon. Sige gyapon tang kaon, gididan kaon na pod, didan kaon na pod, didan kaon na pod, tambal kaon pod, dili na pwede, no?
while naa pa kita sa medication, disiplinahon gyud ang atong kaugalingon nga dili kita mukaon sa mga kontra nga gihatag sa mga doktor. Ang nakaparat gud pud nato kay dili tang patuo. Kahi bitaw tag-ulo niya. Og makadungog ta ana nga muuni muna di manuip takap na siya. Dili ingon ana tungod kay gahi kitag ulo. Kita mo ay problema ni ana. Later on akong ihatag nimo ang pinaka-ultimate nga sulbad gyud anang kabuhi or any balatian nga mutakboy nato, no? So mao kanang naa. Dayon ingnon ta nga avoid tight-fitting clothes. Magpaluag yun. Apoy iban yun nga, adi ko ganahan kay yaya kay ko tanawon. Who cares? Ug yaya tatanawon. Ang kuan diha, ang atong sulbaron nga dili maglain atong ginhawa, no? Ingon ana na siya. Dili kay miingon lang din tag adi man tinuod ka kuan mo ni muna. Wala tay disiplina. Wala gid tay disiplina. Bisag unsaon pa na og balibad nato. Wala tay disiplina. Bisag pila pa ka PPI atong mahurot, no? Tingali mingon ka mo nga, unsa man ang ranitidine, mga inana, mga H2 blocker kana siya. Kanang PPI, naana ang mga omeprazole, pantoprazole, isomeprazole, lansoprazole, naapay mga daghan na siyang klase, no? Mga prazole, no? Sa ako nang gihinganlan, balik-balik naman gud puning ato ang istorya dire, tungod ka balik-balik po ang mga pangutana, tungod ka balik-balik po ang ato ang pagsupak-supak, no? Dayon, hangtod magka-level up ka ng kabuhi, abi ninyo mag-throw up na ta. Mag-throw up, malipong, dayon worse ka na maglain atong ginhawa ka ng before kita mag-pop, ka ng call of nature na to, ka na sila pang magpupo, no? Maglain sa dang atong ginhawa ni anak kung full bloom na ang acid reflux, no? Ako nang experience naman ako ni tanan, so ingon ana, no? Ato yung ayuhon ning atong kabuhi, ato yung ila-ilahon tungod kay kapoy biya gini sa kita nya labi nag maratol dayon kita makulbaan na kuan dayon kanang unsay ngalan anang mag-panic attack, no? Panic attack, mag-nervyos, mura na dahin tag, ay no, unsa na guni, mura naman kuog, na ay, sana diha, uban pa, no? So, mao ka nang naa nga, magtambal kita, careful puta sa itong gikaon. Unya, kung dili pa yun kaya, dili sa gyud ta magkaon. After, ang medication niya ng PPI, primero ana, o gaan-gaan pa sa atong lawas, once a day, 40 milligrams, for 2 weeks. Once a day, 40 milligrams 2 weeks. Pagkanugayan, ana, og dili gyapon mo patuo tungod kay gahi kitag ulo, 40 milligrams twice a day. 21 days, no? 21 days, twice a day, 40 milligrams, no? Mao kanay, kuan sa mga doktor, mao kanay ilang hatag. So, ingon ana, kung dili gyapon kita magpatuo, magkataas ang dosage, no? So, ingon ana lang mga igsuon, maglikay gyud ta, magdisiplina gyud ta sa atong kaugalingon. Magundang ta ng smoking. Ug mo smoke manggani ta kay maka-trigger gina siya. Kung anadtag inom mga alcoholic, mga kanang naang mga caffeine, undang sa gyud ta kay maka-trigger gina siya, no? Kanang alcohol og palainom ta na magundang gyud ta na. Ug mo sigarilyo ta magundang gid ta ana kag dili na to na undangan, dili pud ta mahuman ang atong kabuhi, no? Mao ra man gina siya. Kun undangan ginato na mawala gina siya pod. Dili man po na siya lifetime. Temporary lang na siya mintras naa pa kita sa nagagwanta ni anang kabuhi, no? So labaw nga importante sa nga tanan, abi ninyo unsa atong buhaton, magampo. Submit sa Ginoo, surrender dito niya nga, Lord, unsa ni akong kabuhi, Lord, maluoy ka, tabangi ko. Unya, ug unsay i-dictate sa Holy Spirit, ato pong paminawon. Kung mingon siya nga, magundang mo og sigarilyo, magundang mo kaon og fatty, magundang mo kaon og oily, magundang mo anang halang, aslom, kanang mga crabs, mga shrimp, perti na makakabuhi. Kanang banagan, o perti na kanang mga unsa na diha mga
seafoods, maka-trigger ginagkabuhi. Unya kayo muna atong kinaham, kanang lechon, perte na siya, no? So, ingon ana lang, go to God, surrender to God. I-surrender na tanan, dayon, sa di pa magkaon, magampo, unsa man ni Lord, kanang pwede ko mukaon ani Lord, o feel ni mo nga dili, ay, di na yung pagkaon, no? So, ingon ana lang ang pagsulbad ni anang kabuhi. So, daghan magud kaayo gihapon ang kung ano niya yung, nay, di man makuanta imong istorya, nay, daghan kay factor gyud ang kabuhi. Daghan kay factor na siya, dili lang kay usara, duha, tulo, upat, dili. Daghan kaayo, no? Kanang, di ka katulog, kanang insomnia, makatrigger na ang kabuhi, usap, no? So, mao kana mga igsuon, I hope, makadungog mong aning ako ang video, daghan kay kong video nga nagamabahin na ng kabuhi gyud. Kung inyo lang tanawon sa ako ang channel, daghan jud kaayo na, no? So, murag napuro naman lang gani na kabuhi, murag maulaw na ko mo publish gani kay napuro na lang kabuhi ng ako ang kuan, ako ang gi-publish. So, hangtod na lang diri. I hope doon na po ko na share ninyo nga mga pagtulunan may tungod ni anang kabuhi, no? So, ato na siyang ila-ilahon, ato na siyang ikuan gyud. Panabang thorough familiarization unsa ng kabuhi, no? So, mo lang kana hangtod sa sunod. Bye for now. O kanang have a good and godly day everyone.